Kung sa English sa isa nga kalibutan. Isa nga kalibutan. One barangay. One barangay. Sa umaabot nga 3 ka adlaw. Long time ago, another day come. Another day come. Ay siya. Katawa. Ugma sa alas 12 sa gabi eh. Middle and the between of... Likiyan mo ito. Sunod semana. Next day. Likiyan mo ito. Yo. Paggamay nga dalan. Anyway. Sige, okay na no. Okay. Kung sa English sa building. Ay, concrete. Likiyan mo ito. Kanang kuan. Kung sa English anang duha ka tawo nga mulakaw. Walk to. Ang kuan, kusina. Uy, kasimple. Dirty kitchen. Ay, sige, katawa ko. Tinidor. Muna siya ay triple foods. Ay, saan ba tayo? Kanang kuan. Baso. Water dispenser. Kanang kuan. Kana bitang kuan, murag kanang sa English anang bukag day. Ngan Bukag. bukag nga nang murag nganong bukag ba? Ako ta naglubi? Oh. Bukag? Muna siya ay round robing. Nda. Manang kag tananang ka. Tato ka kato ina no agad sa dan. Was. Dita, dito nanta. Ay katawa ba? Ay. Liki. Nda man kanay sama. Kamaragitor kya mano, nda sa mano. May paano din to nda sa banua. Ay katawa ba? Paano to sa banwa? Nda man kanay sama. Kamaragitor kya mano may. Hindi yan man. Ako batayan no, kulatan no. Kagtala pong kagi ka na bano. Ayun katawa lagi. Ayun video na tawa na. Save na ako to. Sige, dire. Kagiyan tagali nanda dan may paano to sa banua. Hindi na ka pa masaknok yamano. Kabaho ni mog ilok. Tara mamalitag tawas. Brother. Kinsa may mo palit ana imong kapihan dire pre? Kaning yuta pre. Kapihan yuta. Yuta. Kapoy ka una. Kamu po na kanding tama man si give heart. Sigla ka lagi. Unsa day? Katawa Di mo man kaga pag antad. Gani wala pa kunandam kay ung mo yan. Mo gid ang lindero nga nagpamatuod nga kining kahoy amo ako ana gyud ni dire. Si Papa gyatagan ko ni ani nga lindero. Kaya na kay gitanom diya. Unsa man day nakita ka na? Si Papa man itanon mo na. Si Papa man itanon mo to. Si Papa? Di ang ko na nimo ning yuta buhi pa ko. Sig pangang kon dili yuta. Ay blik. Pre, dayon sa dire kay ulan no. May bangko dire. Sila kay sanay naman ko mga ulanan. Area dire basta mga balong na gyud. Bisag apuson paguro ni muna. Muna. Ay, ikaw sa. Oh, samko. Unsa man to? Ang laag taog ma ba? Asa man to? Pangitao na to. Saan ka to? Hoy, unsa man to? Unsa man to? Ayaw. Unya, mag-ilis ako. Ayaw na pag-ilis. Dalag bula. Bagnutan diha magsikag daladalag bula. Ano kasi magdaladalag bula? May maning bula kay kog kapoy na. Pwede rang ipasa. Hindi na Unsa day? kaya. Ay, di na ko kaya, pwede rang ipasa. Sagdan ni. Imong gipalong to? Kahapon pa man kasig daladalag bula. Di ba si bagnutan? Sagdan dong. Sige. Pasag dila. Sige ra man kag daladalag bula kahapon pa. Di ba si bagnutan? Mo man ko ilingaw na ako gud.
Wa mamuningon. Kasi mga daladala. Usa na tayo nun. Wow, hiki. Oh, sige lagdula di ka ba mo seryoso? Pre! Ay balong. Nakarealize yun ko, mas importante ka sa kuha. Mas importante juday ka. Dahil, Di balik man lagi ka. nakarealize ko ba, mas importante di ay jo. Hati tayo. Una rame. Una Hoy, kamong duha. Mailog pa. Paglabang ko to, ino to to. lang me. Hoy, kamong duha. Mailog pa ko to. Awal. Maglaban lagi, maglaban. Paglaban pa, paglaban. Balikon nimo. Ang kuha na nimo pero dili na mo. Sige, kuha ni. Unsa to? Makuha nimo pero dili na buo. Makuha lagi nga dili buo. Pero at least nakita niya. Ay. Basta nakita niya akong sakripisyo. Natulog. Balag dili buo. Basta duha? Duha. Ako ah. Ako na. Ah, sige. Fights na na. Okay, gwapo na. Nakay sa amin. Sorry ah. Ato sang kuhaan daw yan. Gwapo. Sagot. Ang sakit. Sa balik ko nato dito. Patiwas na. Relasyon? Mauna ang hinungdan. Kakataon na lang. Relasyon? Relasyon? Mauna ang hinungdan. Akong kinabuhi ron. Buo ay, ay. Maiyaha man ang kwarta Japon. Gani. Ato daw dito. Yung batas papaw eh. Pa. Bugangon po eh. Unsay pa? Sa mamin akong niyawa naman niya. Hindi ko na. Sige re, ingon na. Pa! Mata na ba? Mata na. Tesa ba, maputol-putol man ang istorya. Sige lang. Ner, iabok ning tubig si mong naong, di ka mo mata. Panaapod nimo diya. Uy, pagliyok ko rin mo diya, di kayo magsikag damay-damay tao natulog diri. Hindi ka tawan. Saan sa? Kapoy kaayo diri. Mulayas ko diri oy. Mangita ko glaing balay ka nang dool sa yuta. Unsa man nga? Ni mate ka. Grabe man lang ko lagi wali. Oh. Saan man na? Asa lagi ka ka? Te. Kira ko alya na dong. Lagi ka. Ang trapo dong. Pedong trabaho. Hindi gumon no, marag kaglaag basketball at Mario. Lagday-lagday at mga dalanan. Ito na, di marag tudog. Saka nagpamasak at bagas. Hindi bagas no, hindi manggan. Hindi manggan. Tudog. Doon makandong kang ka doon no? Aha ni Macdon. Ay, Di ka sagpog kakbahaw. Tok numampad. Natalikod mo sa kamera. Natalikod mo eh. gago. Oh. Sige mo na to, gato nang liling. Ayo, ayo sa glar ko ganig unsa man. Pag sali ko Wala ko nito kuan ba? Pataka naman ka oy. Ay, Pataka naman kang tawanan ka oy. di kasapan. Kinsa man ning bata imong gipahagbas? Anak na sa akong kuan ba? Pag umang Mao ni Ron. Kaca daw. Hey! Eh, largo lang. Ha? Akala ko. Ay, siya. Sige, sige.
Sige, sige, sige. Ito? Kalimot ko. Sige. Nakalimot ka. May jowa ka pala. Akala ko wala. Sige. Ha? Akala ko wala kang jowa. Ay. Sige. Ha? Akala ko may jowa ka. Ay. Ano ba, ha? May jowa ka pala. Akala ko wala. Sige. Ready. Yeah, ready, get set. Ha? May jowa ka pala? Akala ko wala. Oh, mo to. Tama to. Ha? May jowa ka pala? Sige. Okay. Ha? Akala ko, ay, remote ko ba? May jowa ka pala. Sige.